Araw-araw ang ganda. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sherwin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, mahal pa rin kita. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki ka Danao City, Cebu nga tumatatampo nagdasangan nga Sherwin. Sugot na lang lagi. Nga na ako'y ipaila-ila ni mo. Ay, di lagi ko busoy. Wa pa ko'y planong musud og usa ka relasyon, boss. Gusto ko nga mag-focus ako sa ko trabaho. Ay, sus. Ang trabaho na ara na. Tagisag tayo mangimong kaugalingon, good. Hala, no. Mura man, di na ka boss sa trabahoan. Sa trabahoan, boss ko ni mo. Pero dili sa gawas, amigo ta. Nya, saman. Ha? Sugod na lang ba? Ay, sige, good. Kay bamsag ko nga, di ko nimulungan. Sige, ipilay lami. Kano sama na? Sherwin, si Jusel. Jusel, si Sherwin. Hi, Giselle. Nice to meet you. Nice to meet you too. Onya. Yung nana na. Magtinutukay ra mo. Sige. Biyaan na ta mo, ha? Di ka mukaon? Dili. Usog ba ko? Excuse me. Pastilan, gidaning Marlon, uy. Atat nagigay siya nga makauyab ko. Maong gusto gid niya nga ipaila-ila ko nimo. Mausad siya di rin ako. Pero wa man siguro mawa kung suwaya nato, di ba? Bitaw sad. Basin pa di ay magkasinabot ha. Tanawa. Ingon bitaw ko ni mo nga bagay lagi mo anang Yusil. Magkasinabot yun lagi mo. Mao gani. Kamaugi ka mo pili, busta. Pa. Nya, saman. Panguyaban ba ni mo? Ha? Manguyab ka? O, Giselle. Sa pagsige na tuguban-uban, na-fall na gyud ko nimo. Aw, kung mauna. Okay. Sige. Ha? Sugot ka dayon? Oo. Sherwin, ang relasyon mo ay angay padugayon. Dili ang pagpanguyab. So, kita na? Yes, kita na. Happy 3rd anniversary, Pinangga. Happy 3rd anniversary sa Pinangga. 3 years na ta, pero wapag kita makaila sa isig kaginikana nato, no? Mao lagi. Sige lang pohon. Ipaila-ila gyud ka sa akong pamilya. Tada siya diri sa ato inikulit ni Budak. Aron basad nga makailami niya. Okay, ma. Og plano sad nako, ma, nga kung mukuyog sa diha, mo propose na ko niya, ma. Unsa? Mahal kay na ko si Giselle, ma. Og di ko musugot nga mailog pa sa slain. Ay, kung mauna, agdahan dayon siya nga muuban diri sa ato. Aron mahitabo na ng imong kiblado. Ay, sorry, Pinangga. Pero nako'y lakaw ang mga pitsaha, good. O nasa ko'y gipaabot nga resulta sa akong gi-applyan. Mao ba? Sayang nga, magkaila-ila na unta mo sa akong pamilya.
Pinangga, di gede na pwede nga ibalin og laing adlaw. Dili gid pwede pinangga. Importante kaayo ni. Oh, sige, sige. Sunod na lang. Sige lang. Kung unsa man gani resulta ani, paibaon na yun ka. Pinangga! Oo, ngano ka? Ngano ka? Kabalipayon ko di mo. Nadawat ko sa kong gi-applyan. Wow! Payo doon! Dugay na kayo na akong gipangandoy pinangga. Makalarga na gyud ko sa laing nasod. Oh, ha? Mularga ka? Unya, ang inyong relasyon, kung saan naman lang. Wala ko mahibaw, boss. Nagunaw na palagi gani ko, pero nag-uol na ko. Istoryahin nagtarong minyo, Sherwin. Ay, lisod na. Tagsarabayay, nilahutay ng long-distance relationship. Oh, boss. Siya may akong madesisyon. Puno sa iyang plano ini. Magbuwag na lang ta, Sherwin. Oh, siya. Mas maka-focus maguko kung ako rang kaugalingon akong nauna-on. Nindot na kayo ning opportunity. Dili pwede ka ako ning usikan. Unya ako. Kita. Kung para kita gyud. Giselle. Unya, nisugot ka nga magkabuwag na lang mo. Maumay ang gusto, boss. Lain sa kaig, mamugos pa ko. Kung mauna. Tana, malag na. Mag-iinom ta. Cheers! Cheers! Woo! Ay. Hi! Pwede nakikila-ila? Pwede man. I'm Winona. And you are? Sherwin? Kamu rin do, ha? Actually, siya rang usa. Ay, may lakaw ko. Gotta go. Bye. Kinigit si Boss Marlon eh. Gipalugaran kita. Manyang saan? Para sa uwi. Sakit sa kulit ko. Labi na akong hawak. Sakit tayo nga naman eh. Grabe yun siguro kayo na imong ang over. Eh, daghan kag na inom gabi eh. Di sa po mo duty, boss eh. Di ko madang kasakit sa kulit ko. Uy, duty, uy. Nausa. Pagapit na lang og Omega painkiller sa butika. Iniglakaw ni mo. Ha? Unsa man na? Aplas na para mawa ang sakit-sakit ni imong gipamati. Mo ba? Sama sa sakit sa tuhod, sa likod. Basig mahal kayo na, boss eh. Ayun na lang. Uy, affordable ra kayo, uy. Sige na. Pagbalit na para mawa ng imong gipamati. Oo. O lagi, boss. Wala. Ako siya ding tawagan si Winona, boss eh. Nakonsensya ko niya nga nainatabo na mo. Tugod kay nada ako sa kong kahubog. Hala. Wa man di ko yung number niya. Siya mo idunay number na ko. Ay. Ako na lang paabutong kung di manawag siya na ako.
Kinsa man eh? Hello? Sherwin, Uy, na? Uy, kumusta na? Abi mo, nagpaabot bigay ko sa mo tawag. Sorry kayo, kay... mabdos ko. Ha? Kinahanglan nga imo gyud ang baruga. Oo, boss. Isa tuodog. Huwag ko mainlove ni Winona. Pero mani angay na kong buhaton. Mga tubang ko sa pamilya ni Winona. Ug manangid ko na ako makasla ng ilang anak. Unsa? Magpakasal mo? Oo, ma. Ma'am, mabdo si Winona. Ug di na ko siya pwede pasagdan. Ginoo ko. Unsa na lang kay kasulti sa imong magguwang Winona? Mauli ra ba to? Basin og mahiubos gud unya to nimo ini kahibaw niyang mabdos ka. Taas kayo si pangandoy para nimo anak. Ma, sige lang, ma. Ako lang niya upasabot niya. Ang importante nga, makasal dayon ni Sherwin. Thank you! Congrats. Giselle? Kaila mo, Ate Giselle? Just an old friend of mine. Gamay ra kita sa kalibutan sa. Giselle. Anyway, congrats. Akong gibilin ang akong gift para ninyo. I have to go na Winona kay dapat ko importanteng lakaw. See you when I see you na lang unya. Excuse me. Oh. Giselle. Di maamin ng damdamin sa Gusto man ako na maangkon ako balik si Giselle pero naibaw ko nga dili na pwede. Hangtod karon, among gitago nga naami relasyon. Para na lang sa dili masakitan si Winona. Pero hangtod karon, siya paghihapon ang akong gimahal. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMA.